Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ay, ako mismo. Mo ay makikisulti ni Sir Piping. Istoryaw na ko siya. Aron, mutumal siya mismo sa tambalang gihatag ni Idana para niya. Sugot ba daw? Ay. Mas mayo na noy. Tuloy, mas mayo. Kuita, Ay, silbing. Anya, sa man ha. Andam na ka. Kaya tuloy na to. Tubagan Sabi mo ba ayaw to rin? Ani lang ni. Tawagan na ako, Sir Nelson. Uy, tawagan ako. Aron, ako siyang pangutan kung okay bang imo istorya ng Sir Piping. Tabag to ni Silbing. Mas maayo pa ba daong? Nalipay ko nga misuroy kapag balik din no Torning. Ay, Silbing. Dako sab na kong pasalamat, sir. Nga imo kong gitugutan nga makaduaw pagbalik ninyo din Kano sa agutaon ko nagdili ni mo noy. Ang tanan welcome din sa amo. Labi na ka nga dugay ko kang nagserbisyo din sa amo kaniadto. Ay, salamat in taon. Silbing. Pero ni agyog ko ron, sir, kay gusto na ko nga maistorya ang imong amahan. Wag ay problema no Torning. Malipay gid sa papa kon makakita siya nimo. Anim ko na, sir. Anim ko na tingog, ha? Gusto lang nila siya nga siya musulti ni Papa nimo nga angay gid niyang suwayan ang tambal nga gihatag ni Idana. Suwayan. Abi ko nimo no Torning. Tingali gisultihan na ka ni Badong may tungod na nagsiyo. Murag di ko kasiguro kung mahimuot ba si papa kung ikaw musulti niya na. Ay, silbing. Nahibaw kong sensitibo kay ning isyu, ha, sir. Gusto lang yung kung makatabang ni Sir Piping. Kay dako ang kong pagtuo. Kung mutumar lang siya sa tambal ni Dana, mutumar lang, ba? Sigurado yung kung maayo siya sama sa mong apo nga nasakit sa kanser o paspas kay naayo tungod sa tambal ni Idana. Bueno, nito ning. Nahibaw kung suod mo ni papa. Tabangan na to siya sa pagpasabot. Ay, silbing. Mas labing maayo hinoon, sir. Aron, daghan tang makapasabot niya. Nay Torning? Oy! silbing. Ma'am Leslie! Kumusta Noy? Ay, silbing. Mauro man gihapon yung taon, ma'am. Nakadungog ko sa inyong gistoryahan. Mianhi ka aron imong kumbensihon ang among amahan? Aron mo inom sa hilogi ka ni Idana? Unsa man gyud imong problema, Leslie? Kamo mo akong problema, Nelson? Dili og dili gyud ko mosugot nga makalusot mo sa inyong mga daotang plano. Wa mi daotang plano. Gusto namo nga maluwas si papa. Unsa? Unsa ko'y maluwas, God? Unsa mo mga Ginoo? Ayaw ko ninyong ilara, uy. Gibangaan ka ba sa mga doktor nga atong gipang-hire, Nelson? Graduate ka na og Nevada, California, o guban pa? Mga mahalon na nga mga doktor? Og silang tanan nag-ingon nga wa na'y kaluwasan ang atong amahan. Inikitsa man mo nga mo kontras doktor. Ang inyong gisaligan kadto ra si Idana, ha? Kadtong babaeng maniwasay? Hilom! Ha? No? Mara na mo ikabuga nga katarungan, Nelson? Dili gyud ko mohilom sa pagpugong sa inyong yawan ong binuhatan, Nelson. Og ikaw no'y Torneng. Kung dili ka gustong maangin din pauli sa inyo. Aron dili ko magtawag og pulis aron ipadakop ti ka. Ipadakop? Umao na! Ipadakop ti ka. Layas dayon din og ayaw na pagbalik pa. Kay kung dili ka mutuman ako, karon gyud dayon magtawag kog pulis. Jotilde, may nagkatultol mo lagi ka din pasensya na ka,
Wapag yung ko'y kahatag ni mong kwarta. Ay, ayaw na pagunahon na ana oy Ronnie. Pero, tiya, di ba mo ko nga nakinahanglan kay kagkwarta para sa imong operasyon sa kidney? Ayaw na lagi pagunahon na ana. Wa ko mo anhi para mangayo kwarta. Kay sultihan teka. Wa na ko'y sakit. Ha? Wala kay sakit? Oy, Ronnie. Ay, Wa na karoy. ko'y sakit. Wa na lagi. Gikan ko nagpa-check up sa doktor. Maayon na kayo akong pamati. Uy, Lagi. may noon tiya. Lagi. Oh, mayo day ang doktor nga nagtambal ni mo. Aw, dili tungod sa doktor Ronnie. Og sultihan talang kas tinuod kung kinsay nakaayo nako. Kasi mo tiya. Naayo ko tungod sa tambal nga gikan ni Idana. Tinuod ka tiya? Lagi. Tinuod lagi na ron eh. Ang tanang gipamati sa akong lawas, no? Nawa na. Gaan na kayo akong pamati. Lawas? Gani ang akong doktor, no? Nahibong sa dako milagro sa kondisyon sa akong lawas. Tiya. Oo. Dire. Atan Leslie lang istoryahan na bigay. Makita niya tan Leslie. Dire. Ha? Unya. Ha? Nya saman. Mo na ako gian ni din hiro ni. Kay gusto gyud nako ba nga ibalita nimo ba nga dili lang kay ako ra ang nayo. Dakan kayong napayo ni Idana. Tiya, wa ba ka mahadlok na misulti na ko na? Nahibaw ka ba kung usay may tabo nimo kung mahibawan sa tong kaliwatan nga migdawat ka sa tambal ni Dana? Ay, wa ko igikadlukan ron ni ay. Og wa ko'y nakitang sayop sa kong gihimo. Og mianhi ko aron matabangan usab ang amahan sa imong asawa. Ay, di pagsabaan nga. Di ako. Hinayon Di no. malipay si Leslie kung makadungog anang imong gisulti karon. Pero, Ya. Kung unsa gani nang kung unsa man gani nang imong mga kasinatian, ha? Palihog lang. Ayaw lang pagsaba kang bisan kinsa ilabi na gud ni Leslie. pero ngano man lagi ron eh. Basta kahiyay ko. Ngano ba? Huwag may dautan sa akong tuyo karon ba? Ni aman ko aron makapalipay ninyo. As ka kahiyay ko, bida. Kahit. Ya, please lang ha, please. Ayaw na pagdagan og pangutana. Ha? Ay. Magstorya lang yata sa sunod gayon. Bubisita rin niya ko sa to. Pagkasalbahis biya gina ng Leslie, oy. Dili siguro na siya gustong mabuhi ang amahan. Kaya maging puggan aron dili maayo. Mo lagay. Mo gani nga nagsige na sila glali sa iyang igsoon. Kaya si Sir Nelson, gusto manggaw na niya nga mamamayo ang ilang amahan. Ang babae ramang gi-atribida kayo. Aw, luoy kayo si Sir Perfecto kay mamatay na siya tungod sa siyang anak katay Doro. Mo lagi. Dagan na naglagot na ng bayana. Numero 1 na ako, no? Mo na, numero 1 na nako. Numero 1 na nimo. Ako may numero 1. Ikay numero 1. Wala ka magkadimao di Mo lagi. Maglagot, may kikito, lamis, harap. Numero 1 nakuha na ba yan ang naglagot? Ha? Ilabi na siyang gibuhat nga, gipadakop ta niya sa mga pulis. Hangtod karon ng taon, wapag yun makagawa si Dana. Bitaw. Mulagi. Mao na diha. Ingon ka atong Lunes makagawas na. Wa pa man lagi makagawas si Idana hangtod karon. Mo lagay. Makagawas magkukuno na siya, Mak. Kaya matul pa kuno sa mga abogado. Nalang kuno'y gamayng kakulian nga gihimo, pero sigurado gyud kuno nga makagawas si Dana. Ay, grabe. Ako ginaluoy ni Idana. Mo lagay. Tungod na sa kabuuan ni Leslie. Bitaw. Sa akong duda no, tungod na sa nasulsul ni Rudy ba? Mo lagay. O tubog ko. Sila yung duhamak. Mo na yung nakaingunan ng tanan. Pagkadimalas biya nato din hiyoy. Simba ko lagi kung tunay na utang mahitabo ni Sir Perfecto, alaot kitang tanan din hi. Mo lagay. Di pa ta makaingunan na makay naman si Sir Nelson nga dali na sa kay maluis mga pobre. Bitaw. Inoon, pero wa man gud ta mahibaw sa ilang mga pamaagi puldo. Sa ako bentanaw no, murag under si Nelson sa igsuon. Mo lagay. Nasayop ka, Mak. Maulagi na nasayop ko. Supak na gud bitay. Naglibog Kito ko naman na ko lamisan. nimo, eh.
Hey, kitong ko man yun, nakikita. Ayaw lagi ay lagi kaya nahurot na atong bangko. Lagot na ba ko na matalpan ba dong? Oh. Ha? Di sa kuno na magpalupig si Sir Nelson sa katarungan. Kung mao kuno na maglagot, delikado po ilabi na kung masubrahan si Leslie sa iyang kabuwang. Ah, bitaw. Mulagay. Uy, kanabe. Naghinobra naman ginas-Leslie. Gano'n nga maging sa mga kitag paagi. Mura man og kayo sa segsoon. Mulagay na may tao nga nagtimpi lang. Ah, bitaw. Talagang nagtimpi. Nagtimpe lang. No. Ay, di na magamit ng katarungan na puldo, oy. Ilabi na nga, nagtinga na yung amahan. Tinatinga. Nagtinga. Mulagay. Hala, puldo, bungol. Yung ko nagtinga, hala, kadungog. Ay, puldo, kon ako'y nahimutang sa bahay ni Nilson, no? Kito mo na lumisar. Ako'y asig bagut-but na, paminaw na ko. Ako'y magbuot kay ako'y lalaki. Una siya sa kinamagwangan, di ba? Mulagay. Oh. Di man ikaw si Nelson Mac. O, di bitaw. Lahi man ka. O lahi mo sa Jack Pagi. Amo lagi, bitaw. Basta. Kinahanglan gid nga mangusog si Nelson, ana. Dili siya ang magpadaog sa iyong manghod nga babae, oy. Kung ako pa niya, no? Ako na ginang gimod-mod ang naong anas bato. Nakadungog ko nga. Naglalis na sa ni Nelson. Ay, unsaon man sa nang imong anak pagod? Badlungon kaayo? Bisag isa na lang ang pandadon din nga tao. Aron niyang gamiton sa iyang mga binuang. Unsa pa'y binuang? Binuang, good. Gusto lagi nila nga patuhoon ka nga kuno, epektibo ang tambal sa kanang ginganlan o edana. Ang natural nga mubabag yun ko kay mismo si Dr. Patrick. Miingon nga peligro ang gipatuon nilang tambal kay dunay sagol nga chemical nga makahilo. Kinsa bang tawhana ang gipaanhin ni Nelson? Ay katugong dugay na natong katabang din Papa. Sino'y Torning ba? Uy, si Tornel. Yes, Papa. Hain man ron siya. Hagbay rang magpauli sa ila. Nganong wa man ko ninyo sultihi. Nga dinhi di ay si Torning. Da, wa na kinahanglan na Papa, uy. Way nada tong tawhana. Dili to makamaong nato din he. Mukalit lang tog biya unya karon. Mahanogon ka ato niya. Ayaw na lang, Papa. Paanhiya si Torning. Gusto kong makigsulti niya. Ngano bang na-interes ka man atong tawhana, Papa? Iha, palihog lang. Paanhiya si Torning. Kay gusto kong makigsulti niya. Oh, pasensya na kayo, Idana. Pero basin sa sunod simana na mauna gyud nga makagawas sa ka din eh. Wa ni kaso, Nelson. Dako na kong pasalamat sa imong pagpaningkamot nga makagawas ko din Ako'y nauwaw sa gibuhat sa kong igsoon. Wa kay angay kauwawa, Nelson. Nahibaw ko kung unsa ka kabalaan. Unsa kabalaan ang imong kasing-kasing. Lahi ka sa imong igsuon. Gibuhat lang nako kunon sa husto, Idana. Wa manguigong rason kung nganong iyan ang gibuhat yan imo. Natural na. Naagi mga tao nga ingon anak. Pasagdi lang. Gibuhat ang tanan sa atong mga abogado. Og silang tanan mismo. Ipasalig yun nga makagawas ka. Magagawas ka rayon din eh. Nagagid kayong salamat. Nga mo ka. Mugot mo ka ng naon mo. Glagot ko si Guwang. Sumunti ko nga. Kisa pa may daylain. Awang ako kung amahan nga himat yun. Oo, sa man day problema. Iya lagi kong gisogo nga ipatawag yun ko no si Torning. Kadako. Katong lalaki nga miyan din eh. Oh, Nga naman eh. ay ambot niya. Gusto lang ko na siya makiksulti. Bahala siya eh. Digin ako si Tumana, no? Bahalag magtinga siya diha. Dili gito na ko paanhion si Torning. Ako gitong babagan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!